pulong pagsalong sa kahapon. O sa kamayong buntag rin yung tanan, dahil ganit sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Sa 40 mga barangay ning Dakbayan sa Ginabawan, lakip na sa mga kalungsurang sikbit niini. Sa mga rehiyong maabot sa atong pagsibya o sa kamayong buntag, ganin yung tanan sa atong mga kaigsunang mga mamumuo, mga mag-uumahan. Sa atong mga tendero-senderos karon sa mga merkado publiko, sa atong mga mamamalit, ha? Sa kamayong buntag ganin nyo. Dahil nga ninsan yung turumanon ang Tinig ng Bayan. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa paghatag ganin nyo ninyong mga taho na ang ninyong masairan karong adlaw. Ang aduna sa inyong orasan, ha? 5 minuto sa human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa ato dahil nga mga kaigsunan karon ka na sa kabaranggayan, ha? Mayong buntag ganin nyo. Sa mga sayong nibugtaw tungkol kinangandam na nga nasa ilang mga gamit, ha? Sa itong mga mag-uuma karong pasubida na nga na sa ilang kabukiran alang sa laing pagpaningkamot na usap pag-ugmad nga na sa ilang mga luna. Mayong bunda ganin nyo, dayon nga sa inyong turumanon, ha? Samtang nagapanghikay ka mo nga na sa inyong kabalayan. Dahil naman sa pagpaminaw nga sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Igala, tingnan ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Headlines. Ulit ako, siko pa sa anti-drug operation sa PNP. Headlines. Samtang duha ka barangay sa Bigit na duga nga nasa listahan sa drug cleared. Headlines. Samtang first disinfection na Sunday, gisalmutan sa daghang establishmento. Headlines. Sa atong balitang probinsyal, at tingnan ninyo mga detalye. Headlines. Sa atong balitang probinsyal, unom ka mga barangay dito sa may area sa Banga South sa Cotabato na apektuhan niining pagpagan sa buhawi. Samtang mga sospek sa pagpamusila dito sa area sa Maguindanao na punting nakuno sa PNP. Sa atong balitang nasyonal, masa hugot matud ba nga pagabantay sa COVID-19 Delta variant gikasakaron dito sa Metro Manila Council. Samtang mga ospital dito sa kauluhan ni Kunhod Guno, at least ang mga ihapa sa mga na-confine nga COVID-19 patients. Sa atong balitang international, at ang ninyo mga detalye, mga nabakunahan dito sa nasod China ni sangko na kuno sa 1 billion katao. Samtang mga namatay tungod sa COVID-19 dito sa nasod Brazil ni sangko na usaba sa 500,000. Kanaguban pang mga balita, unya sa atong pagbalik at nangihatag ninyo mga detalye, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Hangad sa inyong orasan, 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel de Polog City. Ugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos si parok na gani iyang ulo sa kanang simento. Elementary pa ko ana, maluoy gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko na ang kanang yaki. Makay mauman ang sige mo kong paminaw sa radyo ba. Muto yung gisuway yan, si mana, nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or
tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244, sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Pininuan. Sukad pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 10 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntaga, naabot na sa China ang taas nga ihapa sa pagpabakuna sa anti-COVID-19. Diin isangko na kuno sa 1 billion doses ang ilang nahatag na sa ilang katawhan. Matod sa National Health Commission ni Adlong Adlong Sabado, naa sa 20.2 million doses ang ilang nahatag sa ilang katawhan. Og ni Adlong Adlong Domingo, niabot na sa 1.01 billion ang ilang nabakunahan. Niadtong milabay nga semana, anaana matod pa sa 20 million doses ang ilang nahatag matag adlaw. Gikan sa kanhing 4.8 million doses niadtong Abril og 12.5 million doses niadtong buwan sa Mayo. Tungod sa nasambit nga ihap, naabot na kuno sa nasod China ang herd immunity sa kapin 1.41 billion sa ilang populasyon. Gianonsyo sa Beijing ang capital sa China nga nabakunahan na ang 80% sa ilang mga residente nga anaan nagpanuigon 18 anyo sa pataas o katumbas kini sa 15.6 milyon katawo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Samtang dito sa nasod Brazil, nisang ko na sa 500,000 katao ang namatay tungod sa COVID-19 dito sa nasambit nga nasod. Malayon matod pa ang pagkatagaron sa virus tungod sa pagbaliwala kuno sa social distancing. Nisang ko matod pa sa 15% sa may mga edad o kining mga idaran ang nahataga na sa bakuna batok sa COVID-19 na panpadayon gihapon ang pagsutoy sa mga napagan sa nasampit nga baratian. Ginapaimbestigahan na karon sa mga magbabalaod sa Brazil ang huyang kuno nga pagpatuman sa gobyerno nining vaccination program batok sa COVID-19. Ginapangayuan na usab nilag eksplanasyon na mismo nga si Brazilian President tungod na matod pa sa huyang pagpatuman sa vaccination program. Apan una nang gikan ayon sa Brazilian President nga makaguba gayod ang anha sa ilang ekonomiya ang mga lockdowns. Hinungdan nga iyang gipatuman ang gawas nung paglakaw ang anha sa mga katawhan. Apan gikinahanglan matod pa nga ipatuman ang social distancing. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.13 ang atong oras. Epektibo na karong unang adlaw sa Hulyo ang gilaumang pagpaluaga sa patakaran sa social distancing dito sa South Korea. Sa anonsyo sa South Korean Health Minister, tumong nini nga maluaga na o mamahimong balanse ang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi sa ilang mga ginsakpan. Tungod matod ba nga pipila ka buwan usab silang gipailaom sa quarantine taliwala sa coronavirus sa pandemic. Gawa sa pagbag-o sa mahitabo karong July 1 dito sa ilang lugar. Tugda na hangtod alas 12 sa kadlawon ang pag-operate sa mga restaurant, coffee shop o guban pang mga nightlife venues dito sa South Korea. Nga sa kasamtangan hangtod alas 10 sa gabi lamang. Sabi na ko na yung update sa COVID-19 dito sa South Korea. Nakapatig sila og 429 ka mga bag-ong kaso sa deadly virus na itong Sabado. Samtang 2002 ang kinatibuk ang namatay ditong dapita. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.14 ang atong oras.
Ideklara na sa World Health Organization kon WHO ang opisyal nga pagtapos sa ikaduhang outbreak sa Ebola virus nga nipagan dito sa African country sa Guinea. Niadto nga Pebrero dihan gipagan ang ikaduhang outbreak sa Ebola sa nasampit nga nasod. Nakabatik ang Guinea sa 16 ka mga kumpirmadong kaso sa nasampit nga balatian ug 7 ang probable cases. Gikan kini sa 12 ka mga namatay. Kung kahinumduman na napagan sa napagan matod pa ang Guinea nga laki pa sa mga nasod dito sa West Africa nga nag-antos din ng Ebola pandemic niadto pang tuig 2013 hangtod 2016. Napating matod pang 11,300 nga mga namatay dito sa Guinea, Liberia o ingon man dito sa sigbit na nasod sa Sierra Leone. Sigon sa mga eksperto, napasa matod pa o mapasa matod pa ang Ebola virus pinaagi sa close contact o kining bodily fluid. Alas 5:15 ang atong oras. Dugang tunding sa atong mga balitang international karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ulahing tunding sa atong balitang international. Dito sa nasod China, bawal na nga mo balhin sa ubang kumpanya ang mga migrant workers dito sa ilang nasod. Sa kamanduan karong gipanaog sa Labor and Health Ministry, isip kabahin sa kampanya batok sa pagkatag sa COVID-19 dito sa ilang nasod. Ginatansyang anaa sa 300 ka mga Pinoy ang nagpositibo sa coronavirus infection dito sa Miaoli County. Samtang gipaday gusaba sa Manila Economic and Cultural Office kon MECO nga gihatagag pagtinaw karon sa Taiwan nga temporaryo lamang ang nasampit nga pulisiya. Nang bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras kadtong lakop sa atong mga balidang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasyonal atong ikayagyag kaninyo human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, may muntag sa iyong tanan. Ako si Roy Beligas, na taga Magpit. Mangutanong ako, sir, ngano mang mahal man ang presyo sa baka kaysa kabayo ng presyo? Ogdang salamat sa Tinig ng Bayan. Wabarami pang hindi naka-adapt sa karni ng kabayo upang kainin. So, ibig sabihin, ang baka is well-adapted. Ito ang kinakain natin regularly. Ang karning baka, malakas ang bakit, malakas ang binta. So, ganun kaya, posible na malakas ang supply, malakas ang demand, mataas ang presyo. Yung live kasi, itong baka, mataas ang demand. Maraming bumibili ng live. Hindi yung palang gusto nilang bilhin. Yung bagong butas, maraming nang bibili. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Ay na, Besh! Ano malipayon mang kapirmi? Usay mong sekreto! Naabaday sekreto nga isulti, Besh! Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee min mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik Besh. Bisan kanunay may busy sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalami pa Besh, kay Pasko kaahi si mister. Hala ka, uy! Kalambi ba di ay ana, Besh? Na, dris ako! Asa ka, Besh? Magpalit po kong Okira Coffee, Besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika.
Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 20 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga tudling sa atong balitang nasyonal karong buntag, ha? Niabot na din sa nasod Pilipinas sa mga Israeli experts nga mutabang sa vaccination rollout sa gobyerno batok sa COVID-19. Pasado alas 4 kagapong adlaw, niabot sa Ninoy Aquino International Airport ang tulo ka mga medical experts gikan sa Israeli Ministry of Health. Isugat sila ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Ingon man uban pang mga opisyal gikan sa Israel Embassy. Di na pagahisgutan sa nasambit nga mga opisyal kung sa unsang paagi ilatag nga mas maayo ang vaccination na deployment o tamang pag-handle sa mga bakuna sama na lamang sa Pfizer o Moderna. Mulong tadmatod pa hangtod Hunyo 25 ang grupo sa Israeli Health Ministers. O gilauman kininga makipulong na sa mga local medical experts o bisitahon ang pipila ka mga vaccination sites sa alang sa ilang assessment. Sa laing bahin, nakaandam na karon ang Metro Manila Council sa posibleng pagsud o pagkatag sa sama sa makatakod guno nga Delta variant sa COVID-19 sa National Capital Region kon NCR. Dugang 5,000 contact tracers ang gihangyo karon sa MMC nga nasa Interagency Task Force kung ugaling makasud sa Metro Manila ang nasambit nga variant nga una nga nadiskubre dito sa nasod India. Matod ang Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhor Abalos, importante matod ba nga paspas ang pagpatigayon sa contact tracing tungod nga mas paspas nga makatakod ang nasambit nga variant. Sa karon nagapadayon ang swabbing, testing o isolation na samtang ginahirit usaba sa national government ang masugot nga border control aron nga mapakgang kining bahad garon sa Delta variant. Kay numdumang gipalawig garon sa gobyerno hangtod Hunyo 30 ang travel ban sa mga pasaherong gikan India, Pakistan, Bangladesh. Ingon man gikan dito sa may Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates o ingon man gikan sa nasod Oman. Oras sa Pilipinas, sa 22 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Nisang kumatod pa sa 6.3 billion ang ipalugwa karon sa PhilHealth alang sa mga hospital claims. Ilaom sa ilang debit credit payment method. Aron mapapaspas ang reimbursement sa mga ospital, matod kang PhilHealth Acting Spokesperson Dr. Shirley Domingo. 206 ka mga health institutions ang nakadawat sa disbursement. Nagbayad matod pa sila og abot sa 231 billion nga claims alang sa COVID-19 o COVID-19 cases. O COVID-19 o non-COVID-19 cases. Hinungdan o hinoon, aminado si Domingo, nga gilauman na ang pipila ka mga delays sa reimbursement sa pondo tungod matod pa sa pipila ka mga healthcare institutions ang adunay kulang mga dokumento. Gibayaran sa PhilHealth ang abot sa 5.5 billion ini nga utang
sa Red Cross sa alang sa pagpatigayon sa COVID-19 testing. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.23 ang atong oras, ulahing tudling sa atong mga taho karong bundaga alang sa atong balitang nasudlo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Gihirit karon ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Ang pagpatigayon sa special session samtang nakaresas karon ang kamera aron palawigon ang validity sa Republic Act 11519 kun bayanihan 2 hangtod karong katapusang bahin sa tuig 2021. Ginatansyang anaa sa 18 na bilyon na peso nga pondo sa bayanihan 2 ang wa pa magamit og namiligro kini nga masayang ug mapaso tungod nga hapit na ang Hunyo 30. Gibaharan ni Salceda ang chairman sa House Ways and Means Committee nga sa higayong ma-expire na mag-lisod matod pa o gamit nini ang gobyerno o ingon man pagkuha sa mga dugang contact tracers o human resources for health kung ugaling mapasok na o di na gayod magamit pa ang nasampit nga pondo. Kung mahitabo matod pa kini, daghang mga probinsya ang magkalisod na unya. Nga abuto na ang paspas ang contact tracing o paspas nga mapakunhod ang ihap sa transmission sa COVID-19 nganha sa ilang ginsakpan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, sa 25 minutos human milabay ang alas 5 sa bundag. Karon atong lakbitan ang merkado publiko ng Dakbayan sa Kinabaon. Atong siren karon ang mamahimong kining atong siren karon ang dagan sa presyo sa atong nag-unang palalito na nasa linya. Ang atong kaubang si Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Sa karon atong siren, ang presyo sa lamas din sa Kinabaon City Public Market kung asa ang bumbay na sa 100 pesos ang kilo, ang kamatis nasa mukabat sa 40 hangtod 50 pesos ang kilo depende kani sa sizes. Ang luya nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang ahos nasa 100 pesos ang kilo, ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo na itagis ang putos. Ang paminta, na itag-5 ang putos. Ang coloring, na po itag-5 ang putos. Ang curry powder, maugiha po na itag-5 ang putos. Ang ketchup, tag-6 pesos, katong tag-250 grams. Ang harina, na itag 5 ang putos. Ang sweaty powder nasa 5 pesos kada putos. Ang tauso nasa 10 pesos ang putos. Ang mantika nasa, ang palm oil nasa 70 to 80 pesos ang kilo. Ang coconut oil mukabat siya sa 90 to 100 pesos ang kilo. Sa mga magluto o pansit, ang pansit na to nasa 30 pesos ang kilo. Ang bihon nasa 70 pesos ang kilo. Ang lumpia wrapper nasa 30 pesos ang 50 pieces. Ugang sibuyas dahon, nasa 120 pesos ang kilo. Napuitag-gis ang bugkos. Mawakan ang presyo sa pipilahang mga lamas dinhi sa Kinabaon City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig Siyete, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig Siyete, Grace Labagnao Castellano. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5.27 ang atong oras. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kinabawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil pod ang iyang ginahaplas. Maglampak pod, maghawan sa saging, mapikit siya, maginaman sa capsule.
kapsul dahil mahaplos ko sa Yaki OF. Salamat po sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka nang makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito yung mong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong una-una. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Oras sa Pilipinas! 29 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Karon atong ihatag ninyo ang atong balitang pangkalusugan hatod kanato ni Tinig Duo sa Luloy Luzfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule ng Osaka Food Supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghisgutan ha. Ang anemia usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan ini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diya mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nganong niwang man, di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka. Daghan nakabaluan ang mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia, ang menstruation kung diin kada bulan muuban sa paggawas ang iron, ang stress o kanunay nga pagbilar, makapaanemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil o nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog o ang ikaapat, maglisod sa paginhawa o paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement, kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton, kung aduna kamoy mga balatian o di ba kaha mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Eluspa. Alas 5.32 na ang atong oras. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Sa mga detalye sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Atong lakbidan kining unang tudling sa atong balitang probinsyal gikan sa may area sa Caraga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Giatin ang karon ni Major Rodolfo Cordero Jr., ang Chief Public Affairs sa 4th Infantry Division Philippine Army. Dito sa may area sa Butuan, kung asa karon anaanas kamota sa mga ginikanan ang narescue ng menor de edad. Samtang ginpatigayon ang operasyon sa militar dito sa bahin sa Barangay Mabuhay sa Prosperidad, Agusan del Sur. Niadtong Hunyo 14, human matud pa nga masiko pa sa mga tropas militar ang mismong o dito mismo sa encounter site area
sa NPA. Matod kang Major Cordero nga dili matod pa. Wa matod pa nila giaresto tungod nga nakita nila nga adunay trauma ang minor de edad. Hinungdan na nga ilan na lamang kini nga girescue. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:33 ang atong oras. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Karon natong sayron ng mga panghitabo gikan na sa Maya area sa Davao Oriental. Atong dawato ng signal gikan na sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline 7. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Andrew, ana-ana sa buhatan sa Philippine Statistics Authority Office, Davao Oriental, ang 22 ka mga registration kits na mo'y gumiton alang sa SEPTO registration para sa Philippine Identification System o PhilSIS o mas naihan ng National ID. Ang registration centers sa probinsya pag-abrihan sa unang simana sa bulan sa Hulyo 2021 sa Sudad sa Mati o sa mga munisipyo sa Katiel, Baganga, Manay, Governor Generoso, o munisipyo sa Lukon. Ang step 2 registration, mauang pagkuha sa biometric features sa registrant sama sa fingerprints, iris scan, o picture human nga makuha ang demographic data, pinaagi sa step 1 sa milabayng mga bulan. Nasayran na sa mga milabayng bulan, nagpatigay ang step 1 registration sa Davao Oriental sa mga GIDA areas o geographically isolated and disadvantaged area nga barangay sa nagkalaing munisipyo tungod kay lisod ang mga dalan sa maong lugar. Base sa PSA Davao Oriental, ilang paningkamutan ng mas paspas na mamahimong registration ay nga mas daghan pang munisipyo ang magparehistro. Sa tigas bahin sa ka-COVID-19 patient sa munisipyo sa Boston, Davao Oriental, ang anaakaroon sa kritikal na kondisyon tungod sa pagbaba sa oxygen level o dili matransport sa Davao Oriental Provincial Medical Center o Davao Regional Medical Center tungod kay walay slots na mahatag sa ilaha, bisan pa man, adunay referral. Base sa impormasyon, gikan sa Municipal Health Office sa Boston, ang pagkadilatar sa pagtransport sa pasyente tungod sa walay bakante nga bed para ihatag sa mga pasyente sa ospital. Busagi paningkamutan karon sa munisipyo sa Boston na maatiman sa tanang makaya ang maong pasyente tungod sa maong sitwasyon nga ilang giatubang. Ilang panawagan na lang ang iapil sa pag-ampo aron nga maluwas ang kinabuhi sa maong pasyente. Sa pikas bahin, gipailawom na karon sa ang barangay Pasian sa Mungkayo, Davao de Oro sa state of calamity human sa hintabong outbreak sa diarrhea kung kalibanga kaniatong Biyernes sa milabayng simana. Base sa impormasyon, nikabat na sa 5 kapat ang patay, 212 ang apektado sa maong sakit o ganaas sa 38, 41, 88, 78 o usa ka tulo ka adlaw pa lang nga baby ang pangidaron sa mga namatay. Sumalas pa kay Mungkayo Mayor Ramil Gintugaya, nagpabutang na og mga temporaryong puy-anan sa Barangay Gymnasium ang mga dunay hospital beds aron maatiman ang mga apektadong residente kung asa usab gimanduan ang municipal health officer nga tutukan ang problema aron matubag ang mga hinanaling medikal nga panginahanglanon sa mga pasyente. Sa pagkakaroon, padayon pang giatiman sa mga personahe sa Municipal Health Office o Municipal Disaster Reduction and Management Office ang mga residente pinaagi sa paghatag pag og nag-unang medical services aron nga malikayan ang dugan pang mga epekto sa mga residente adunay mga balatian. Kamatikdan nga ang kalibanga usa ka sintomas sa coronavirus disease mao gihatagan dayon og medical na aksyon ang maong problema sa Davao de Oro. Base usab sa investigasyon, ang tubig sa nahiskutang barangay ikan sa barangay water system na nagagikan sa usa ka tubod sa bukid na dugay na ginainom sa mga residente, igawas ang pasiunang laboratory result na dunay bakterya ang tubig sa usa ka hinungdan sa maong outbreak. Apan say-say sa mayor na nagpadala na sila og sample sa tubig sa Davao City ang ipailaw sa ikaduhang testing ug masuta unsa ang hinungdan sa pagdaot sa tiyan sa mga katawhan. Sa pagkakaroon, kontroludan na ang sitwasyon ug naghatag na og rason ang local government unit sa Mungkayo, provincial government sa Davao de Oro ug ang Philippine Red Cross. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Saban, gikan din sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan.
Tinig. Samtang taho gikan sa may Davao Occidental ha, mikabat na sa 19 ka mga applicant barangay sa Malita Davao Occidental ang Julie og satisfactorily complied na sa mandatory requirements alang sa drug cleared barangay nga gitakda sa Dangerous Drugs Board Regulation Number 3. Series of 2017 og Memorandum Circular Number 2020-041 ang Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing ang unang nipatigayon o gipahigayon human ang gihimong deliberasyon o gaingunman deklarasyon sa drug cleared barangay via Zoom ni atong Milabayng Adlaw. Unang giila sa komite ang Barangay Bulila, Barangay Buhangin, Kulaman, Felis, Barangay Kibalatong, Barangay Kidalapong, ingunman gininga Barangay Kilalag, Lagumit, Little Baguio, Makul, Mana, Manuel Peralta, Barangay New Argao, Barangay Pangilion, Barangay Pangilan, Barangay Pinalpalan, Taguloy, Tikal, Barangay Sanghay, dito sa may Malita, Davao Occidental ang nipasah nganha sa ilang mandato. Ang nahisgutan na sumapa nga mga dapit ang gipailawom sa hugtanon nga pagpanubay, examination o validation sa tanang mga dokumentong gisubiter sa 19 ka mga applicant barangay. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:39. Karon atong siren sa mga panghitabo karon na sa may P. Palma area dinhi sa atong probinsya. Ana sa linya si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Nagsusumigaw ng hostisya ang may bahay ng isang canvaster o kolektor ng isang kumpanya na nagpapautang ng mga kagamitan matapos ngang pinababaril patay at inagawan ng motorsiklo ang kanyang mister habang papauwi ang mga ito sa bahagi ng National Highway sa pagitan ng Pigkalagan at Barangay Alamada sa bahay ng Sultan Kudrat noong mag-alas 6 ng gabi noong araw ng Sabado. Sa ating eksklusibong panayam kay Ginang Joy Clarion, ang asawa nitong pinaslang na si Ariel Ray Clarion ng residente ng Barangay Kabaruyan sa bayan ng Libungan, papauwi na ang grupo ng kanyang asawang si Warwar matapos mag-canvas o maglako ng mga pautang na paninda, yung mga gamit sa bahay, sa bahagi ng Dato Udin Sinsuat ng mapadako sa nasabing lugar ay biglang sinundan ng mga hindi nakilalang mga sospek ang kanyang asawa na naka-convoy naman sana sa isang jeepney na may daladalangan itong mga inilalako at pinapautang na mga gamit at pinatay umano ng dalawang motorsiklo na sinakyan ng mga suspect ang ilaw ng kanilang motor at dito na sa pagdating sa kurbadang bahagi ay binaril at dead on the spot itong si Warwar at ayon nga sa investigasyon ay biglang tumalilis ang mga suspect sa hindi na matukoy na lugar. Ang panawagan nitong si Joy na asawa nga na misis nga nitong biktima ay sana'y mabigyan ng tabang aksyon ang pagbabatay sa nasabing lugar dahil batay nga sa mga ulat at sa datos ng pulisya dito talaga ang pinakamarami o pinakamataas na insidente ng shooting o yung pamamaril at halos lahat ay wala namang naririsulba na problema kung kaya't nalalagay na lamang sa estatistika ang sino mang mabibiktima rito. At dahil 5 araw lamang ang durol ayon nga sa dito sa panuntunan ng IATF ay makikipag-usap pa sila sa kanilang lokal na pamahalaan kung mabibigyan ng extension man lamang at makarating ang kanilang mga kamag-anak mula sa kaibang lugar para sa makadalo din sa paglilibing nitong si Warwar. Noong Biyernes naman ng gabi, nako, nagkabarilan din doon sa Barangay Edcor sa katabing bayan ng Buldon
kung saan ay tatlo ang patay, anim ang sugatan. At ang lahat ng ito ay mga tiduray at ang mga patay ay naidala na sa Barangay Tinorio. Katulong na rin itong Barangay Kapitan ng Dinganin na si Grupo Kapada na siya rin ABC President ng Buldon. At kino-organize agad ito. Nagkasabidyukian lamang ito sila doon sa Barangay Edgar Buldon nang bigla silang pinaulanan ng bala. At itong lang mga nangamatay ay sina Jimmy Manimbula, 17 anyos pa lamang ito, Bonbon Diaz, 27, at JR Diaz, 22. Samantalang yung mga sugatan ay sina Aljon Mukodef, Alvin Ampang, J. Mark Mukodef, Michelle Victoriano, na isang buntis, Christopher Sayas, at ang hindi pa nakilalang biktima ay dinala sa isang sa Cotabato Regional and Medical Center sa Cotabato City. Lahat nga sila ay paong mga tiduray at mga dayo lamang sinasabing lugar dahil sila ay in-employ para magtrabaho sa lupain ng kanilang kamag-anak. Ngayon ay nagpapatuloy pa sa investigasyon bagamat alitan sa lupa ang posibleng dahilan ng nasabing krimen. So yan ang mga latest mula dito sa amin sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa may Pipalma area dinhi sa probinsya. Tinig ng Kanayunan. Samtang dugang tudling sa itong mga balitang probinsyal karong buntaga, kabalakaan karon nga nisangko na sa 100% ang ICU utilization rate dito sa probinsya sa South Cotabato. Samtang padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Kini human nga nahilakip ang lalawigan sa 30 ka mga dapita dinhi sa Pilipinas nga ana-ana sa high risk sa COVID-19 subay sa gipalugwa nga dato sa Department of Health. Ang nasampit nga data gikalambigitan sa mga probinsya nga adunay taas nga COVID-19 case growth rates, average daily attack rates o gingman healthcare utilization rate. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang nagpadayon karon ang clearing operation sa mga tawan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office dito sa may area sa Banga South Cotabato nga nasa unom ka mga barangay nga napaganin ng buhawi na itong milabayng adlaw. Kini ang gikumpirma ni MDRRMO Officer Joseph Franco din sa nasampit nga munisipyo. Pipila ka mga barangay ang naapektuhan niining Ipo-Ipo, partikular ang barangay Lampari, Labingi, poblasyon na Reyes, Rizal ug barangay Benitez. Abot matud pa sa duha ka panimalay ang naguba didtong dapita o ganaa sa 1.5 ka ektarya nga saging ang gipahagba sa 45 minutos nga pagpagan sa makusog nga hangin. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng alas 5:46 ang atong oras samtang taho gikan sa may area sa Caraga. Tinig ng Kanayunan. Ang pagbaliban matud pa sa paghatag sa extortion na money maoy nagtukmod garon sa mga kuno mga miyembro sa New People's Army kun NPA nga gubon kining Frown Farm dito sa may munisipyo sa Malimuno sa Surigawa del Norte. Subay sa impormasyon gikan sa Provincial Office Chief Colonel Noel Espinosa nga abot matud pa sa 8.5 million nga cultured fronds ang naguba o giya atake sa NPA rebels dito nga dapita human usabang gipaablihan o gipugos ang trabahante nini nga paablihan ang water gates hinungdan sa pagpuhag niini nga mga frown nga maoy giya buhi dito nga dapita partikular sa Block 1 Barangay Pili sigon sa opisyal. Mga miyembro matud pa sa Sandatahang Unit Pampropaganda 16B sa Guerrilla Front 16 sa NPA Northeastern Mindanao Regional Committee ang responsable sa nasampit nga pagpangatake. Tinig ng Kanayunan. Alas 5:47 ulahing tudling sa atong mga taho karong nga buntaga atong lakbitan kini nga taho gikan na dinhang dapita sa may Maguindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alitan sa pamilya ang ginatanaw karon sa mga otoridad nga motibo sa nahitabong pagpamusil sa magkamag-anak dito sa lalawigan sa Maguindanao. Nailan ang mga namatay nga si JR Diaz, 22 anyos, Jaime Maningula Jr., 17 anyos o Bonbon Diaz, 27 anyos. Samtang aduna pa ay daghang mga samaron nga nahitabo dito sa barangay Edcor Buldon sa probinsya sa Maguindanao. Matod ka Maguindanao Police sa Provincial Director Colonel Donald Madamba nga nakasakay matud pa o nagalingaw matud pa sa video kihan ang mga biktima
At bang sa ilang panimalay, dihang kalit lamang kining gipabuthan o gipaulanan o bala hinungdan sa pagkapagan sa nasampit ng mga biktima. Tinig ng Kanayunan. Alas 5.48 sa atong pagbalik ang area sa may tulunan North Cotabato, napagan ni ining tubig, no? We don't know kung unsay damage ni ini, kung ando naman atong siron unsay hinungdan ini. Sa atong pagbalik, atong subayang makauban ang MDRRM officer dina sa munisipyo sa tulunan, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Oras sa Pilipinas, 48 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Giguto mangud ni ma, wala mangud koy gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5.50 ang atong oras dito sa ubang mga areas, dito sa may South Cotabato. Adunay napagan sa buhawi. Na doon gihapong mamilabay ang adlaw. Din apil nini ang North Cotabato ang napagan sa makusog na pag-uwan. Din adunay napatig usab nga pagsaka sa tubig o kining pag-overflow sa pipila ka mga suba. Dinihing dapita. Atong siron ang impormasyon. Kalambigit nining naitabo din sa may area sa tulunan. Aduna kung pipila ka areas ang napagan nining kusog na pag-apaw nining tubig. Anasa ninya, Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa tulunan, si Engineer Ernie Diaz. Mga kitaga impormasyon, kalambigit ni ini. Hello sir, may kuntag. Okay, ato lamang balikan ang signal ni Engineer Diaz. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5.51 na ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ato lamang pag-alakbitan niya pagbalik, no? Si Engineer Diaz aron na atong makauban ngani sa atong tulumanon karong buntaga. Oras alas 5.51 na, samtang sa laing bahay na ang opisina sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang karon nagpatigayon karon sa validation na kalambigit ni ining mga damages kun aduna man no nga nahitabo. Ato nga lamang balikan ang signal ni Engineer Diaz. Ato nang balikan nga re sa atong tulumanon. Hello sir, maayong buntag, laita din sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Hello sir, good morning sir Andrew sa Tinig ng Bayan. Opo sir, nadawat ng impormasyon nga aduna kun ipipila ka mga areas din sa may tulunan ang naapawan ni ining tubig. Pwede mong makapangayog impormasyon kalambigit ni ini sir? Ay, yes sir. Actually, nahitabo ang maong pag-apaw sa tubig atong Sabado, no? Mm-hmm. Sabado sa buntag. Tungod kini sa dako o kusog na pag-ulan sa atong kabukiran sa proportion sa tulunan. Mm-hmm. O ito ang mga creeks, no? Nga naadoy pasulod sa tulunan na awas kini sa atong river banks. Mm-hmm. Apektado ang portion sa ato ang actually tulo ka barangay Sibsib, Les Calanzar, Pugasyon,
Pero ang napitohan og dako nga nagian og mapawan gyud sa kuan sa tubig baha nga nasulod sa balay ang pipila ka mga balay diri sa area sa poblasyon og kini na mga tulo ka purok inali ang nakuan ang nasudlan gyud sa kuan sa tubig. Sir, usual na ba din sir? Siyempre kay ang isgutanan din hi suba man ano man gyud na din hanga sapa. Panahon ba nga adunay makusog nga pag-uwan? Usual na ningga kay tabo din hang dapita sir. Sa akong pag-evalu, kining dako gyud nga pareha atong Sabado nga pag-awas sa ato ang riverbank sa tubig, no? Siguro na, kuhaan ako, na-remember na ako mga 10 years ago, okay, pinanikadako nga ni sulod siya sa mga balay, no? Siguro kini tungod kay ang ato ang creeks, no? Silted na. Although lapad siya, pero dili na siya makakater sa tubig tungod kay ang mga yuta o manas ko nga sa ato ang creeks yung kinanlan na kinimat siya. Unsa na particular nga suba, sir? Actually, din sigid sa suba. Creek lang siya, no? Creek, patulong dito sa ato sa lower portions po na ito ng mga barangay, then lusot po dito sa Liguasan Mars. Okay. So, aduna ba'y recommendations karon sir ang MDRRM kalambigit nining at least dili na masubli sa hinanali kini nga maong panghitabo. Ang ato ang recommendation din, highly recommended nato nga mag-conduct o kuan dissertation sa atong lugar. Pero dili pa man nato ma-realize ug mapatuman karon tungod kay simple sige pag ulan-ulan taas pa tong although dili gid siya lalom pero dili mo apaw ang tubig pero naa gid siya ay tubig pa. So dili pa kaayo na siya nato ma-implement pero highly recommended nato na anytime na og na ay maubos ang tubig o mag-init siya, no? Kining atong report gani ato po ning ipasa sa atong high agency sa province, no, para ba si makapangayo kita o ayuda ng mga machineries, no, equipment para matamakan ang ato ang local government unit, no, nga makandak o mabuhat kining dissertation. Dinang nga dapita katong na-mention ni mga barangay sir medyo ubos na dada and medyo patag sir, ano, may mga agricultural crops ba o kung say extend sa damage ni ini sir, mapuslan pa ba? Actually, affected po ang ato ang mga agricultural crops pero dili sa damage, no? Okay. Kay lahat ng pagkod ang affected o sa damage crop due to sa flash flood, no? Affected din, simpleng awas ang tubig, nasudlan ang atong mga humayan, nitupong dito sa ilang mga kahon sa humayan, no? Pero eventually, ni kwan man din siya ni subside dayon. So, kayong tanga affected sila pero dili na nakadako ang damage. O ato apo sa atong pagpangita o pamaagi, no, sa tabang sa ato ang local government unit, kauban ng atong municipal mayor, Mayor Joel P. Limbungan, and of course, sa ato ang barangay captains, labi na sa atong kapitan diri sa poblasyon, Susan Tagaro, ug labi na po yun sa ato ang liga ng barangay na President Kapbunbun Palomo, no, sa buhay nga nagpahulam sa ato ang equipment na kining ato ang riverbanks, pabalikan na ito yuta aron dili maawas ang tubig niya gikan diya sa atong river. At least temporarily sir, naamoy gi-dam din ha karon nga yuta din na sa perimeter sa suba aron at least dili sayon nga makalapaw kining tubig. Yes, yes. So, kasi atong pinakadali din na ito nga nabuhat o mga inuras lang siguro, may tabo manggod ang mga pag-apaw, mga 5 o'clock in the morning, sugod na siya, no? Siguro mga 10 to 11 o'clock may kuha na po na hubas na po ang ato ang tubig sa kadalanan o wala na yung nagasulod na tubig patulong sa ato ang tulog ka purok. And regarding atong mga panimay, sir, at least lapaw lang sa tubig, wala may mga damage good nga nangaguba gid po din hang dapita. Yes, oo. Nasudlan na itong mga panimalay. Mo ganiin na ako mga more or less mga 200 households ang affected. But napasalamat pa sa Ginoo nga walay na damage nga balay nga kungod sang Okay po. At least kining in terms sa inyong assessment sir, wala may mga seryoso gyud nga mga damages nga napatik. And of course, ang recommendation is dissertation na karong nga musunod nga mga tuig. Yes sir, hopefully karon nga mga binulan o dili na mo kuan, dili na mo sunod-sunod kining ato ang local areas nato.
nga makaapekto sa pagsaka sa ato ang tubig tungod sa kakusog sa ulan, makahimo kita o visitation pinagi sa ato ang local government o sa provincial local government ato mapatigayon. Okay po, maraming salamat, daghan kayong salamat engineer ha, sa impormasyon nga imong gikabahin ngani sa tinig ng bayan. Na mayong buntag nga na kanimo sir o amping sa kanunay din ha. Mayong buntag po yan atong kanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan na si Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer din sa may area sa Tulunan, si Engineer Ernie Diaz. So at least walay seryosong na damage niining nasambit nga pag flash flood no. Dinahanga dapita usa ka creek ini, meaning anang creek gamay tubig lang na siya panahon nga dili mo buhos kini nga pag-uwan. O usa lamang sa mga tributaries sa mga kining waterway sa paingon din sa may area sa Maguindanao o kining marshland din sa may areas Maguindanao. Tinig ng Alas 5:59 karon atong siren mamahimong dagan sa panahon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Aron duwato ng signal gikan Pag-asa DOST ana sa linya si Edward Panolino. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga at narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Southwest monsoon o hangin habagat ang naapekto sa buong Luzon. Pagtaya natin ang lusod ng Cotabato, Itapawan, North Cotabato, Baram Region. Bahay na ilabagat ng mga karati bahay nito ay maranas ng bagyong maulap hanggang sa maulap na kalitan na may pulupulong pagulan, pagulog at pagkidlat dulot po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay minimahin hanggang sa damtaman mula Timog Kanluran hanggang at mga baybayin dagat ay banayad hanggang sa tamtaman ang pag-alo ng karagatan. Bagot sa temperatura natin ay naglalaro sa 22 hanggang 32 antas sentigrado. Ang araw ay sumingat kanina sa ganap na alas 5.25 at tulubog ito yung mamang hapon sa ganap na alas 5.27. At mula po dito sa DST Pag-asa, awang airport, ito po si Edward Panolino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Edward Panolino, gikan sa Pag-asa DOST. Wala kita igong oras atong pagpanaguban karong takna. Tinig ng Bayan. Napanulahin tuling sa atong taho ha, nagtingkagol na karon sa bilangguan ang 32 anyos nga ulitaw nga si Isagani Vicente Quimado human nga nasikpaw ni ini nga ginpatigayon nga search warrant sa mlang PNP kining nasampit nga suspect residente kini sa Purok Mauswagon 2 sa Baguntapa Mlang North sa Cotabato. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang anaa sa 0.95 gramos nga shabu o suspected shabu no nga adunay market value nga 1,500 pesos. Sa karon anaa na sa PNP custodial facility ang nasampit nga suspetsyado. At ang ninyo mga dugang pang detalye mga taho karong nga buntaga nga nasa ikaduhang huna sa programang Tinig ng Bayan kauban si Loy Rosario. Kini si Tini 43 sa John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyong magaingon. Ang nagpakabanang katawahan may mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort.